Meaning kay gayunan napadayon pa ang pagsugid sa pulong sa kaluwasan dinhis kanginan. Tuguti Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin niini nga programa o kini nga estasyon, panalangin ni kini nga programa nga magadala og mga kalag diha sa imong tiilan. Panalangin ni ang mga tawo naminaw karon dadaas kahayag sa kamatuoran tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome, welcome, welcome. Dini sa atong programa, Jesus is our Hope. Sa gihapon kami, mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong hapon kuya. Salamat nga ang ulan ni hunong nagyud diri sa amoa. Unya ready na ang amo nga radyo. Okay, nag-ulan-ulan po dahil diha sa inyo. Sa amo diri nag-ulan po ngani naabot ko diri sa DYCM nag-raincoat yun ko kay gikan yun sa balay pagikan ako ulan. Unya kining ulan init pag usab-usab sa klimas panahon dili na matikdan ako nga dili strong ang ako gyud nga immune system dali kay ko nga madutlan ani mo bitaw na ang uban nagsigi og hangyo nga mag-take ta og vitamins kay ubo dayon og sipon ang ako nga madangatan ani nga kuan nini ang ingon ani pero sagdi lang maningkamot ta unya sa lagi nahibaw naman mo nga na disgrasya ko sa motor kay nakakatug lagi gyud ko nga nagdrive sa motor dili pagyud unta angay nga ako mabati pa dinis kahanginan kay murag kog nawad-an pag mga kusog unya naasad ko'y uburon ang problema gyud aning akong ubo inig ubo nako pertig gyud kasakit sa ubo sa akong tutoy kay niya pa ang bunog sa dagana unya ang pikas na kong tiil mura pag mahabilin ing lakaw pero sa x-ray sa unom ka x-ray kaluis ginawala ko'y bali bunog ra gyud ni ay mga late reaction sa ako nga mga lagom nga nanggawas na sa dihang nakakaligo nako unya sa akong paniid murag kanunay kong nawad-an murag wa ko'y kusog nawad-an kong kusog pero ang Ginoo na lagi mahibaw dili ko makasikad sa motor ako lang i-start kay na may starter ang motor kay og musikad ko di gid halos makautong-utong tas kasakit sa ato nga ubos sa may tutoy kay base sa x-ray ni agi dinhi ang pertika bunog gid kaayo og ang dirigid sa akong pikas nga tan-aw ko sa akong mga panit murag lumboy nga hinog kalagom. Sagdi lang wa man ta maingon ani tungod sa ato ang pagbuhat og dili maayo nahitabo lang gyud nga ang kinabuhi gusto bad and good mo gunay mo amot so maayo man o dili maayo ang maabot atong pasalamatan Ginoo bisag madisgrasya ta pero gi safety paghapos Ginoo atong kinabuhi. Well padayonan ta ni pagbasa ato ning kuan ato ning masahon. Okay. Mao bitaw na sir nga diri sa amo ang uban muuk-uk na lang gyud nga imbis na ay pangutana dili na lang mangutana kay dili na lang mangutana kay mauraman kuno gihapon tubagon raman ang pangutana. Natural mao man ay atong kuan gyud mao mo ginay format sa atong program question and answer wala may kuan wala may wa mami topic diri nga among gihimo maliban nga kanang inyong mga text ato nang gipasabot gikan sa Biblia so meaning kamo mo'y naghatag og topic namo nga diri sa kahanginan muna nga tungod ba lang kay matubag inyong pangutana di na mo mangutana di ay
Pangutana gyapon mo kay aron nga kana magong inyong pangutana dako gyud kaayo na og kana na bang nga kahimuan din daghan ang maminaw kay dili man lang gud high-tech na mangudron Facebook Live man moabot ni sa nagkalain-laing dapit sa ang mga nasod sa kalibutan, no? Okay, pasensya mo kay na ako'y ubo. Nya, sagdi lang, maningkamot gyud ta na ang ato nga mahimo ang angay natong himuon. Well, si Brother Libby niabot na. Unya, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas may siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan diing dapita o lugaran ni nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, digon salamat, Brother John. So, maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa naminaw karong gabi una o may isang gabi sa tanan nato nga mga viewers dinhis Pilipinas. Nga mayong buntag, mayong udto sa uban mga nasod karon nga nagapakiguban sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya ato sang pasalamatan ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz sa ilang pag-on-air no sa ato nga programa. So thank you kayo Riverside FM Cebu sa atong station manager dia og sa CEO. So daghang kayong salamat og ni Pastor Joel Tirana. Good evening yung tanan dia kutob sa naabot sad sa labyog sa broadcast sa Riverside FM, des Dumaguete, Gihulngan, des Negros Oriental. So kamuntaran diha, welcome sa ato nga programa. O niya po ato nakita dinhi si May Molina Gicoli. Happy Sabbath, Sir John, watching from Hill, Saudi Arabia. Okay, salamat gud din tao sa taga Saudi nga ni ay kuan wa day nagbinugtong gyud si Brother Ronilo Itang. Niya po si niyagya po Sir May Molina Dan sharing. So thank you kaayo Sister May sa pag-share sa ato nga program. Maninindot kayo nga atong i-share para nga atong mga friend, ang atong mga minahal sa kinabuhi, makakita po sila sa atong programa, makapamati po sila sa mga pulong sa Ginoo nga ato nga hisgutan dinhi, mga pangutana nga atong tagaan o mga tubag dinhi sa ato nga programa. Okay, ni asad si Madslia Muñez, anak kon John Pabugnawi og Ice Permi. Ang imong bunog ni Brajon advice niya. Bunog ni dili ang akong ubo. O sige mader ako nang himuon mader kay tingala naman ko na ning bunog nga awahi kaning mga laguma ba awahi naman ning naabot kaysa pagkadisgrasya na ako sa din nakaligo na ko nang lutaw na gud hinuon. Ina na John makita na Brajon ang lagom og makaligo na. Maugani gid na tingala naman ko kay pagkadagko naman gid sa mga lagom mura gid lumboy nga hinog sa impact na pagka bala nimo. Mao siguro gid. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat po sa pag-pray o pag-love, Sister Ginaline. Niya po gihapon si Sister May Gicoli ato ning basahon. Please ko pag-appeal sa pag-ampo akong anak si John Michael, 12 years old pa in town siya nga nag-inusara nangalagat sa Ginoo. Hope and pray nga pinaagi sa tuang hiniusang pag-ampo mamahimo siyang iwag sa ilahang amahan nga si Catalino Jr. o ilahang mga igsuon nga si May, Catherine, Jmar o ilabina si Mark nag-backslide sa kamaturan. Hope and pray nga pinaagi sa atoang hiniusang pag-ampo mobalik siya pag-alagad sa Ginoo mintras abli pa ang kaluwasan. Okay niya po si Mads Lia Muñez, maonay tinuod dili manawag
o gabi na kaayo ka luoy ana nga magtubag kay dili makatulog. Okay, happy late Sabbath, Sir Libby and Sir John. God bless. So, na-late mo ko ni akong relo, Brother John, kaya nagdamong kong wapay. Alas 6, kaya mapagay pagka alas 6, dili sa oras. Sabi na, pas mo ni reload. Sagdi lang, at least nga naibawa na. Tingala ko sa oras, yung puno ngit man nga. Sa'yo, pumunta to. Alas 6, ngit naman. Wako may alas 6. So, dako diri, wala naman yung oras. Okay, ni Adri Pagyod, first day of Ramadan, dito ni sa Saudi Arabia. Ramadan deron, unang adlaw ron sa Ramadan sa mga kaigsonan na itong mga Muslim. Way sa payan, Sir Libby and Sir John. God bless. Salamat kaayo sa Ginoo. Mabusog na pod akong kalag. Thank you po kayo sa imong feeling, Sister May, nga ang pulong sa Dios maoy pagkaon, espirituhanon ug makabusog sa atong kalag. Niya pod si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia sa Yaponi. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsuonan nga makanunayon naminaw og sa mga nag-view ni ining programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo og sa imong family diri sa Bugos City. Niya po nato nakita si Brother Jidel Peritos. Good evening, Brad Libby o Brad John. Watching live, kauban sa akong wife. May gabi ni mo da, Brother Judel. Salamat sa inyong pag-view. Akong pagtimbaya sa akong mga silingan. God bless everyone. May gabi ino sa mga silingan ni mo diha sa Manyo. Manyo. So good evening yung tanan diha. Niya si Star May, alauna 15 sa hapon na diri. Sir Libby and Sir John di sa Saudi Arabia karon di alauna 15 There is atoa sobra pa sa kuan, sobra pa sa alas 6. di sa ato kay alas 6:18. So mga narinis mga limaon ka oras ang diferensya. Yes. Okay no? Ato ning lilion ang pikas nga screen ato ning tan-awon. Okay. Karon taon-taon digala ato ning tan-aw no ang pikas nga screen. So akong ibalik ang panahon ni Brother John. Well, siguro Brother Libby, enough naman siguro lang no kay medyo kuan na ang pangutanto ta sa pangutana. So asa na pangutana ni Brother John? O ako lang mabasa dire. Ang kuan na kaysa kuan man ni sa kini ang maing balita, di alam magkuag pangutana. Okay, ato ta higalas pag tubag no sa pangutana nga ni ato ning basahon. Pangutana, Brad, kamong SDA mao ba ang gisugo sa pagwali sa gospel? Di ba kaming mga RCC ang gisugo kay kamigod ang gitukod niya? Mo ni pangutanan sa Salvador, gisunod kita ani puntuha nga kita kunong SDA, mao ba kuno ang gisugo sa pagwali sa gospel or maayong balita? Ingon siya din nga, di ba kaming mga RCC, Roman Catholic Church, ang gisugo kay kami manggod ang gitukod niya or gitukod nga iglesia ni Ginoong Hesus. Mo ni pangutana nga atong salo-saloan karon og ngano kami ba'y gisugo sa pagwalis maing balita? O niya ingon siya, sila kuno gyud may gisugo. Kaya yung rason, tungod kay si Kristo ko nagtukod sa ilang iglesia, ang RCC. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby, no? Dagang kayong salamat sa langutan na ani unya may tungod aning mga punto ha
mao ni mga butang ra nga sa Tagalog pa isang kuro-kuro at haka-haka lamang sa pag-isip ng tao na wala namang sapat na pagbabasihan. Kining atong programa ang sapat nga basihanan ini mao ang Biblia. Kay gisulti sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. So ang Dios mo'y nagtuga. Karon ang pangutana, kamo bang SDA maoy usa toy sunod ato Brother Libby maoy Kita ba ko ng SDA maoy gisugo sa pagwali sa gospel? walis maing balita. Ingon siya nga, sila jud kuno ang gisugo kay sila jud kuno gitukod. Ang RCC kuno. Kutob ra gid mo dinha sa pangangkon-angkon nga kamo mo'y gitukod. Hulagwaya kuno ninyo ang nia sa Biblia kung unsa kay sa pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia wa man niya butangi og ngalan niya moangkon mo nga kamoy gitukod. Mahitungod ni anang pagwali gisulti naman na sa Zacarias 8:16, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isig katao. So, dili man ni nagbase og relihiyon. Ang tagsa-tagsa gitagaan og otoridad sa Dios sa musulti ngang isulti tinuod, dili ng bakak. Busa bisag unsa pa may relihiyon anang tawhanaa, ang Dios nagsugo ang tagsa-tagsa gud. Isulti, iwali ang maing balita. Unya kung imong basahon ang nunang Korinto 9:14 nag-ingon si San Pablo nga mapugos man gayud ako sa pagwali sa maayong balita. Matud pa niya, alaot ako og dili ko isulti ang maayong balita. Munay pag-ila ni San Pablo sa iyang kaugalingon. Karon niya, sa gihisgutan sa Ezekiel, nga kun ang usa ka tawo mamatay, taong dautan, unya wa nimo siya kasultii sa pulong sa pagkamatarong ang dugo ni anang tawanaa, maoy paninglon diha nimo. Karon dili na ka makaiskapo nga ang tawo gisulti gyud pawalihon sa maayong balita. Karon may tungod anang pagpangangkon nga ang Roman Catholic Church mo'y gitukod ni Kristo, dako man ang kataw-anan nganuman kay ni ay mga practices sa mga Roman Catholic Church nga gimensyon ng daan sa Biblia nga dili makasunod sa gingharian sa langit. Akong balikon ni ay mga practices o kon lifestyle sa Roman Catholic Church nga gisulti nas Biblia nga dili makasunod sa gingharian sa Dios. So sa dili pata moadto dinha ingon ini. Ang Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 only nagbinugtong naginusara nga relihiyon sa Biblia nga nag-ingon si Kristo og sultihan ko ikaw Pedro sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Diin ang kamatayon dili makagahom sa pagbuntog kaniya. Karon kung imo ni dinhi maumbara maning pagkasulti sa diha nga gitukod ni Kristo ang iyahang iglesia, wa niya butangi og ngalan. Busa kung mangita ka sa Seventh-day Adventist, SDA ug sa Roman Catholic ug sa ubang relihiyon pa, ay natural tabla ta dihang tanan nganuman wa man ni Kristo butangi og pangalan ang iglesia nga iyahang gitukod. Naay mabasa dinha nga iglesia sa Batong Balaan, naay mabasa Saksing Hyuba, naay mabasa iglesia sa Dios, naay mabasa iglesia ni Kristo. Pero kining mga mahabahina nga mabasa nimo, wa kay makita nini nga maunig gingalan ni Kristo sa iglesia nga iyang gitukod. Mga pahaom-haom, mga dahom-dahom ramana sa inyong hunahuna. Tanawa, si Kristo mika sa base sa history ug inyong susihon mikaya balik sa langit sa tuig 31. Unya 33 AD natukod Roman Catholic Church. Buod bang ninyong ipasabot nga sa pagka-33 ninanaog si Kristo balik diskalibutan aron tukuro ng inyong iglesia Roman Catholic Church kay mao kay gitukod ni Kristo? Mga pangangkon raman ang inyo, mabasa bago ninyo nas Biblia, dili
antura na ninyo mabasa sa mga gitawag og encyclopedia sa Britannica, sa Grolier kay ang mga contributor ana mga Katoliko masag dagko. Unya, muangkon mo nga kamo mo'y gitukod ni Kristo, wa manggimoy prueba nga makita diha ni ana sa Biblia nga ang iglesyang gitukod ni Kristo ginganlan og Roman Catholic Church. Sumubalik ko sa akong gisulti. Moingon mo nga kamo mo'y gitukod ni Kristo. Nasayod ba mo nga adunay daghan nga mga practices ninyo, inyong lifestyle, nga gihimo kasagaran sa Katoliko nga gimensyon ng daan nga dili makasunod sa gingarian sa langit? Tanawa, ang gisgutan sumala sa naunang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 9, ug 10, unsay gisulti. Nasayod ba kamo nga ang mga dautan dili makasunod sa gingarian sa langit? Tanawa, mga dautan ang gisgutan nga dili makasunod sa gingharian sa langit. Sunod nagingon, ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa. Kay walay taong makahilawason, mga taong mamumuno, mga taong nagsimbag mga Diyos-Diyos, mga taong nagunay sa masiglalakig babae, unya mga taong nga mga palahubog nga makasunod sa gingharian sa langit. Well, ato kunong hinuktukan kay kini gisulti man na ang nasayod ba mo mga dautan dili makasulod sa gingharian sa langit. Unya gimensyon ang mga makihilawason. Oh, unya tigsimbag mga Diyos-Diyos, mga larawan. Unya magunay masig kalalaki, masig kababae. Unya ang inyong simbahan ron mukasalag pulos babae, mukasalag puros lalaki. Unya mga palahubog. Karon asa man ninimo kuha aning mga puntuhan ning mga pagkapalahubog na aman sa inyong pundok nga giingon ninyo nga mo'y gitukod ni Kristo. Mag-birthday gani naag yung hubog-hubog. Ang maikaslo na ang hubog-hubog, kumbira kasal unsa na ang hubog-hubog. Unya og naay mamatay, pastilan. Ang dugo kon sa tao duha ra gyud, ang sugal ug ang inom. Kung unsay mga buhat-buhat to diha dagingong ayaw na ngilad na, ayaw mo ana kay di na mangilad na kay patay ni, ayaw mo pagdada o di maayong magtabok-tabok nga tuspikas patay. Oh, nawa ha, ngilad ni. Pero magsugal na gani, magmadyong, magtungit, wa may ngilad. O hunon na, paghubog-hubog, klaro mo na, pagsimbag mga Diyos-Diyos. Unya, pag-unay sa masig kalalaki, masig kababae. Naamo na sa inyo, gimensyon, nasayod ba mo nga mga dautan di makasulos langit. Nya, gisulti na, sultihan ko kamo nga walay maadi nining mga butang nga dili gayud kamo makasunod sa gingharian sa langit. Nya moingon mo kamo gigitukod ni Kristo. Tan-awa ang Galasya kapitulo 5 bersikulo 19. Ha? Kung ugaling tinuod man nga nakadungog kamo kaniyag nakabati na may tungod kaniya, maingon ang kamaturan anaa kang Kristo. O, tanawa ha? Hukasan ninyo inyong daang pagkatao matud pa sa gihisgutan sa Episo 4 pod. Unya, nagkaroon din na ang pagsimbag. Galasya 5 ha? Pagsimbag mga Diyos-Diyos, mga palahubog, mga kawatan. Amot na lang, murag lain kayo hunahunaon ba nga kining mga butang nga naaginin na haom na hulma diha sa inyong pundok. Unya mo ingon mo kamoy gitukod ni Kristo. Unsa man di ining iglesyang gitukod ni Kristo na ang mga mamamatay tao? Na ang mga taong malinapason sa kasuguan sa Dios? O tan-awa ninyo ha? Ang gisulti sa sugo sa Dios nga di ka magbuhat og larawan og linilok. Tan-awa unsa inyong gihimo? Ikarga-karga pa niyo karo. Isakay-sakay pa niyo sakyanan, ituyok-tuyok pa ninyo. Mo na gisulti sumala sa Salmo 115, 3 ngadto 8, nga sila naay mata di kakita, naay dunggan di kadungog, naay baba di kasulti, naay kamot di kahikap, naay tiil dili makalakaw. Unya karon niya haom man gid mo niining mga bahinang gisgutan niya. Moingon mo nga kamo mo'y gitukod ni Kristo, kung sa Tagalog pa nakakahiya. Unya sa gisulti tan-awa
sa buhat 17:16 og samtang nagpaabot si Pedro kanila didto sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad napuno sa mga larawan. Nya asa man ninimong bahina pangita ako nubi pundo ka di banaan as inyo pagtinil malarawan. Unya sa Roma kapitulo 1 22 o 23 ng sulti sa ilang pagkamakidanmano nahimo hinuon silang mga buang kay ang Dios ilang giilisan og mga larawan. Unya klaro man na nga gisultis Biblia di makasulod sa gingharian sa langit nya moingon mo nga kana mo gitukod ni Kristo. Tan-awa unsay gisulti ni Kristo sumala sa Juan 15:10. Maingon nga tumano ninyo ang akong mga sugo, maingon nga gituman ko ang sugo sa akong amahan. Sugo bi anas amahan ni Kristo nga magpahulay ka sa adlawng Sabado. Unya inyo ning gisunod, gituman yun ning inyo Domingo man. Sugo bi anas amahan ni Kristo nga di ka mukaon anang mga walay kapay, walay himbis baboy. Unya inyo ning gisunod, gituman. Wa, unya karon mo ingon mo nga kamo mo gitukod ni Kristo, mga dahom-dahom ra na o isang guni-guni lang. Kung sa Tagalog pa, isang pag-iisip ng tao na wala namang sapat na pagbabasihan. So, salamat sa pangutana. Hinaot pa nga ang naminaw karon. Nakasabot kamo sa pulong sa Dios o niya gisgutan sa naunang Juan 5:21, mga anak, likay ninyo ang mga Diyos-Diyos. Busa dawata ang pulong sa Dios ug tungod niya na may paglaom ka nga makabaton ka sa kaluwasan sa diha nga ang pulong sa Dios imong ginasunod o gialagad. Salamat. Si Brother Libby maghatag og duga pagbasabot. Okay, maadto ta higala sa pagpadayon sa unahan ato ning lilion ang screen ato ning pangbasahon ang atong mga kahigalaan nga nagapakig-uban nato karong gabi una. Okay. Ni ay mga nahidugang nagpadala og mga mensahe. Okay, niya si Danny LP. Mayong gabi ninyo Brad John o Brad Libby watching from Linaw Church. Daghang salamat Brother Danny de la Piña. Kumusta mo tanan dias Linaw Church Linaw Church. Unya salamat po nila ni Tatay Justiniano Lumapak ug kamong tanan diha Esther Kualing Kaluso. Salamat kayo ang inyong gipadala nga kwarta antud ron ako pagyapon nga gisigig inom ang tambal sa akong gibayad sa kwarta nga inyong gipadala. Salamat gyud kaayo. Okay niya sad si Gay Marie Kalapuan. Salamat po sa paglove o pagpray. O niya po si Shena Rose Vlog. Okay, ang iyang mensahe, maayong gabi Brother John o Brother Libby. Naminaw mi ni Lolo Doro o Lola Ophelia diri sa balay kay grabe ang ulan diri sa Ticao Island. Okay, maayong gabi Brother Doro o Sister Ophelia o kanyang tanan diha nga naminaw karon sa Ticao Island. Niya po si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City po ni. Good evening mga brother, watching from Gihulngan. Okay, maayong gabi sa tanang taga Gihulngan City o niya tanan nga taga Negros Oriental o tanang taga Dumaguete diya sa South Cebu, kutob sa Naminaw o sa uban pang dapit karong gabiuna. Niya po si Sister Lane of Keria. Mayong gabi Kuya John o Kuya Livy. God bless. So God bless also Sister Lane diha sa isla sa Kinatarkan. Okay, ato po nakita si di pagyoy mensahe si Brother Cesar. Kumusta na mo mga brother? God bless. So, okay rami dire Brother Cesar. Niya po si Brother Johnny mainit. Salamat sa pagpray dong Johnny. Diha sa Kanagahan. Niya po si Sonny Sumayang. Salamat po sa paglove o pagpray Brother Sonny. Niya ito pong nakita din si
Brother Jex Sumalinog, salamat po sa pag-pray. O niya po si Sister Aurelia Fuente. Good evening, watching from Katarman, Northern Samar. Naadi ang naabot ya karon diha, ma'am, sa Northern Samar. Nanaday ka din na, Mads, kalayo na ba nimo? Ani ato ning tan-awon ang pikas mga higala. Ato ning tan-awon ang mga kaigsunan nato nga naglab sa ato nga program. Ato nakita sa Brother Nilo Itang, Jan Moses Rosalihos Puyot, Norlan Pagal, Aurelia Villa Fuente, Keith Orville Gahob, Jovelyn Edar Disabilie, Bing Punay, Ann Kaumiran, Abner Dualio, Linabog Munchadoranas, Lane of Keria, G. Merced, Ayan Kevin Dorotan, Patri Jim Colastri, Elgira Cesar, Gay Marie Kalapuan, Ila Lipalam Kalapuan, Rolly R. Codira, Lowell Nodalo Estrira, Ria Katamko, Alburo, o niya po si Lovely Katamko Alburo. Okay, mo ni atong nakita nga naglab, niya arita sa mga nag-like sa ato nga program. Ato nakita dinhi ang Riverside FM Cebu. Anya niya sad si Plinius Jezebel, Aniceto Preselias, Jivne Jeris Malati, niya sad si May Molina Gicoli, Juni Mainit, niya sad si MG Istoy, Tris Jamin Jaime, Hertrudis Yorpo, Lovely Deheto, Basilio Tero Notarion Jr., Ginalyn Lumuntad, o si Brother Ronilo Itang. So muni ato mga nakita, o niya po si MG Istoy, salamat sa pag-pray o paglab. O niya ato po nakita si Shena Rose Vlog, salamat sa paglab o pag-pray sa ato nga tulumanon. O niya ato ning tanawon higala makadiyot ang ato nga messenger. Ato nakita dinhi si Elvira Torres sa Manila. Anya niya sad si Sir Matthew Anderson. Anya niya sa message, great to say as always, brother, and keep up the great work. I've been hard at work getting the word out myself. Thank you, Sir Matthew Anderson, for watching our program. Thank you. Thank you. God Sir bless you. Mateo, from the bottom of my heart, I would like to say thank you so much. Millions of thanks that you are participating of our program. God bless you and your family, and regards to all of you there, and regards to also to Sir Jerome Patagnan. No? Thank you so much, sir. Okay, sini si Sir Mateo Anderson Higala, kuha mo guni Amerikano man ni siya, Oh, di parang panidugay kuha Murag di na pa ni ni Danao siguro. Yinas Danao, di panidugay na bautismuhan sa SDA, no? So sir, again, thank you very much. Anya niya sad si Sister Belinda Lohira Tirana. Thank you po kayo, Sister Belinda, sa pagtanaw o pagpakiguban sa ato nga tulumanon. Okay, moadto ta higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga atong gitaga dinhi sa atong programa. Ang pangutana nga atong gihisgutan karon, mahitungod kini sa okay. Pangutana ingon dinhi nga kamong Brad, kamong SDA mao ba ang gisugo sa pagwali sa gospel? Yung siya, di ba kaming mga RCC ang gisugo kay kami good ang gitukod niya? Okay, kana good nga paghisgot ana. Kuno na, pag-angkon lang na ba? Pag-angkon na nga naman,
kay wa gyud gi-pronounce diha sa Mateo 16 versikulo 18 higala. Ang mabasa diha, nag-ingon si Hesus, sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Si Kristo nagtukod og iyang iglesia. Pero basahon nimo hangtod matapos na lang ang libro sa Mateo, wa gyud kay maagian nga nag-ingon si Kristo nga ang Roman Catholic Church mao ang iglesia nga akong gitukod. Wa gyud gi-pronounce sa higala. Wa gibutang di Biblia nga official name sa iglesia nga iyang gitukod. So dili mailhan pinaagis ngalan. Ang uban mo insisted kami gyud ang gitukod kay mabasa diha sa mga encyclopedia uban pang referensya. Oh, mabasa diha pero di mabasa sa Biblia. Kay ang nas Biblia, mga writers Biblia, mga tao ning minanduan sa Espiritu Santo. Ang nagsulat diha sa mga referensya ang imong giingon nga imong mabasa, dili na sila minanduan sa Espiritu Santo. Unya, gisgutan ni Virgin kaganiha, ang mga author, mga contributor niya na kauban rapod, mga Roman Catholic Church rapod, ang contributor anang nagbutang diha nga ang arsise mong iglesyang gitukod ni Kristo. Sa ato pa, self-serving na higala. Self-serving na siya. Okay, karon kung pananglit tinuod nga Roman Catholic Church ang gitugyanan sa pagwali sa maayong balita, gospel. Kumusta man si Kristo nga mao'y nagtukod higala? Si Kristo nga mao'y nagtukod sa iglesia? Atong tanawon, og asa ka siya nabilong? Sa Roman Catholic Church ba kaha? Og sa Seventh-day Adventist ba? Kay di man maila pinaagis ngan, kay wa lagi ngalan gibutang sa Biblia. Pero atong ilhon, atong susihon ang Biblia, kung asa kaha nga pagtulunan nga ning haom nga asa kang iglesia ang pagtulunan ning haom nga gitudlo sa Biblia. Arita kang Kristo, kay si Kristo may nagmensyon nga pagatukuron ko ang akong iglesia. Karon, unsa may pagtulunan sa iglesia nga iyang gitukod? Ang pagtulunan nga gitukod kanang pagtulunan mga higala nga nagsukad ang pagtulunan diha sa balaang kasulatan. Nga naman, kay sa atong mabasa sa ikaduhang Timoteo 3:16, nag-ingon si San Pablo, ang tibuok na kasulatan or tibuok Bible sa kuha siya sa The Living Bible, the whole Bible ang gimensyon. Pero arikas King James Version, all scriptures, o arika sa maayong balita ang Biblia, ang tibuok kasulatan hasta sa ang pulong sa Dios. Ang tibuok kasulatan gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. So nasulat ang Biblia, ang tibuok Biblia, ang mga taong nagsulat ani, mga taong linamdagan, minanduan, giniyahan sa balaan nga espiritu o nagayusunahan og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. So mailhan nimo ang matuod nga iglesia kung ang pagtulon ani ana diha nagsukad sa tibuok nga kasulatan. Nga naman ang tibuok kasulatan mutudlo nato sa kamatuoran, may kapuslanan sa pagbadlong, sa pagsaway og sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. Susok din di ay ang usa ka pundok kung tinuod bang si Kristo gyud nagtukod. Kay kanang iglesia tuod kung maunay gitukod ni Kristo, nagtudlo na og pagtulunan diha makita sa tibuok nga diha sa kasulatan. Ug kung ang pagtulunan niya makaplagan sa tibuok kasulatan, so maunay authorize sa pagmantala sa maayong balita. Kay ang maayong balita, mga pagtulunan na nga imong makita diha sa balaan nga kasulatan. Karon, kumusta man kaha? Kung
nag-ilata og Dios nga maoy nagtukod sa atong iglesia. Pero wata nagbantay sugos Ginoo, wata nagtudlo sa pagtuman sa sugos Ginoo. Nag-ingon si San Juan sa unang Juan 2:4, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang mga tawhana og wala kaniyang kamatuoran. Delikado kayo. Ang usa ka tawo nga nagtudlo og Dios, o niya nag-angkon pagyud nga ang Dios may nagtukod sa ilang iglesia, apan wa magtudlo sa pagtuman sa kasugoan sa Dios. Nag-ingon si San Juan, bakakon kanang mga tawhana og wala kanila ang kamatuoran. Wa kamatuoran sa ato pa, wa gay kasiguruhan. Ngano man ini ang balang kasulatan, nganong ngano man ang mga sugo sa Ginoo, nganong kinahanglan maning itudlo nga makaplagan ang tao nga naa siya sa kamatuoran. Kay unsa man ang sugo sa Ginoo. Sa Salmo 119, 142, ang mabasa diha, ang sugo sa Dios higala kamatuoran. So kay kamatuoran ang sugo sa Ginoo, mauni sukdanan sa pag-ila kung kining atong pundok maubay gitukod sa Ginoo. Kay gitukod ni tinuod sa Dios ang atong pundok, si Kristo o nagtukod, mga higala, nagtudlo ni sa eksakto sa napulo kasugo sa Ginoo Dios Biblia. Ato ko nung sulayan, kung makapasar ba ani ang RCC ug asa nga pundok ang nakapasar sa Ten Commandments aron mapamatud-an nga siya ang gisugo sa pagmantala sumaying balita sa tibuok kalibutan. Atong basahon ang uno. Ang unang sugo sa Ginoo sa Exodo 20 versikulo 3. Nag-ingon ang atong mabasa nga dili ka magbaton og lain nga Dios at tubangan ako. So dili gusto ang Dios kay sa English yung mabasa nato nga thou shall not have no other gods before me. Di ka maghupot, di ka magbaton og lain nga Dios gawas sa Dios nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tunugan sa tubig. Siya lang nga atong batnan. Ang Dios nga magbubuhat, mga higala. Magbaton ka na ganig lain nga Dios. Kanang Dios nga binuhat og tao. Kay mao nang giingon sa bersikulo 4, alang kanimo dili ka magbuhat og bisan unsa nga linilok nga larawan. Sa bisan unsa nga dagway nga atua sa itaas sa langit. Dinhi sa yuta og naas katubigan. Dili ka magbuhat niini. Kung mauna nga Dios atong gibatnan mga binuhat lang, mga kinulit og dagway niadtong tuanas langit or mga tao, mga higala, dagway sa mga tao, sama ng mga balaang tao sa Ginoo, mga santos nga mga tao, ato ng kuliton o niya ang tuyo nga atong batunan, hupta nato Diyos tong kaugalingong panimalay, makasa tas unang sugos Ginoo. Pangutana, asa man kaha ang ninghaom ana? Ang Seventh-day Adventist nagtudlo nga dili pwedeng magbaton, dili magbaton anang mga binuhat nga mga larawan nga imong yukbo-yukbuan. Ang Catholic nagbaton man, so wa mo haom, wa kapasar, ikaduhang sugos Ginoo sa bersikulo 5, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ayaw pagsimba kanila, kay ako ang imong Dios, usa ka Dios nga abughuan. Dili ta pasimbahon, dili ta payukboon ni anang mga binuhat, mga higala. Supak na sa iyang kaubuton. Kisa ba ito yukbuan? Ang Dios nga tuwa sa langit. Unsaon din nato sa pagsimba. Sa Juan 4:22, ang atong mabasa higala, 4, naghisgot diha ang 24, nga simbaho nato ang Dios diha sa Espiritu og sa kamatuoran, sa ato padili makita. Pero og maghupot na gani ko, og lain nga Dios nga makita binuhat og tao, supak na sa iyang kabubuton.
Kay dihas Biblia kung imong basahon, bisan si San Pedro manghigala sa Buhat Kapitulo 10, versikulo 25 ug 26. Sa Biblia nga ang pulong sa Dios nag-ingon ang 25 sa pagsulod ni Cornelio sa balay ni sa pagsulod ni Pedro sa balay ni Cornelio. Si Cornelio miluhod og misimba kang Pedro. Gisimba si San Pedro sa una, lagi kay santos nga tao, balaang tao. Pero ning okay bas Pedro, kung basahon yung 26, gipatindog siya ni Pedro, giingnan, ayaw kong simbaha, kay tao lamang ako. Wa pasimbas Pedro, pero nga naman daghan man nanimba bisas larawan San Pedro. So nagpasabot nga ang mga apostolis di mo sugot nga simbahon. O niya, ang Seventh-day Adventist wa masimba na. Ning tuomi nga kada sila mga santos, mga balaan ng taos Ginoo, pero wa mi mosimba na nila. Nga naman tungod kay ang simbahon nato sa pinadiyag 14:7, ang Dios nga magbubuhat sa langit sa yuta, sa dagat o sa tinubdan sa tubig. Maulang na ang simbahon ang gitudlo sa Biblia. So muna among gimantala, giwali mga higala. Nga naman, kay naas Biblia, gitawag na siya mga Diyos mga higala. Kay ang tinuod nga Dios nga tuas langit, maura na'y angayan nga simbahon sumala sa atong basa sa Biblia. Ang Dios nagsaad siya nga kundili nato undangan ang pagsimba ni anang mga Diyos sa pinaduyag 21 versikulo 8. Nagsaad ang Dios nga matod pa niya alang sa mga talawan, dili matinuhoon, mga malaway, mga mumuno, mga magsisimbag, mga Diyos o ang tanang mga bakakon ang ilang bahin, paghiadtos linaw nga kalawag asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Maunay saad sa Ginoo nga kung dili ta muundang pagsimba og mga Diyos ng word Diyos, di gina tinuod sa manastrak-trak, gitawag Diyos, kay di gina tinuod Diyos ang tinuod ng Diyos, kadtong Diyos nga magbubuhat sa langit, sa yuta o sa nabutang, dili katong mga Diyos nga binuhat lang og tao, kay gibawal nas Ginoo. Asa may ning haom anak. Ang Seventh-day Adventist kay wa nagtudlo ni anang pagsimba ana. Hinuon nagtudlo nga dili na pwedeng simbahon kay ang simbahon ang matuod nga Dios. Pero ginasimba na sa mga tao. Ginawakbuan sa mga tao. Bisan pa man ganing anghel, dili pwedeng simbahon. Nga naman, mabasa sa pinadiyag 21, 8-9, si San Juan sa diyang mitungha ang anghel sa Ginoo nga sidlak tungod siyang himaya. Wa kapugong siya, nakasimba siya, niluhod siya misimba, pero giinan siya sa anghel. Ayaw nagbuhata Juan, ulipon kos Diyos sa manimo, maoy simbaha ang Dios. Gibadlong siyan o gituluan o kinsay simbahon, kinsay ludhan, kinsay yukbuan, kundili ang Dios nga ubuhat sa langit o sa kay kundi ta muundang pagsimbas ni Sigala, ang atong sangkuan sa katapusan, kalaglagan sa impernos kalayo. Kay muna'y gisaad si Ginoo diha sa balaan na kasulatan. Ikatulong sugos Ginoo, dili pasipalahan ang alan sa Dios. Ikaapat nga sugo si Ginoo, matod pa sa Biblia nga ang santos nga Biblia nga gihubad sa binasiya ni Monsignor Yap, ang imprimatur si Cardinal Rosales. Ingon ang atong basa, Exodo 20, versikulo 8, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. So, ang Biblia nagsulti nga atong hinumduman kanunay ang adlaw Sabado nga igpapahulay. Balaano nato kini. Ingon ang Ginoo, unom ka adlaw magbuhat ka. Ikapito ka adlaw, adlaw ning igpapahulay nga maong Sabado alang sa atong Dios. Ingon ang Ginoo, dili ka magbuhat. Kay sa unom ka adlaw, ingon atong basa sa 11, gibuhat sa Dios ang langit, yuta, dagat og tanang butang, mipahulay sa sikapito ka adlaw. Tungod dinhi gibendisyonan sa Dios ang adlaw sa Sabado og misantos kaniya. So klaro ang Biblia mabasa nga Sabado
ang gitudlo sa Biblia. Karon ang pangutana, unsa may gitudlo sa RCC? Nagtudlo ba diya sa Biblia? Kaya ang tibok kasulatan, kamaturan, ang sugos kino kamaturan man ni, gitudlo ba ni? Imbis kani itudlo higala, ang tinuod kay papahulay sa Biblia, ang gitudlo, nagbuhat ng sila laing sugo nga igpapahulay nga dili na maoy sugo sa Ginoo. Igpapahulay na nga binuhat sa tao, mga higala. Muna delikado kayo. Nagpasabot nga ang Domingo, pagtulunan hinimog tao, o ang ilang gitudlo, pagtulunan nga binuhat sa tao. O sa may warning ni Ginosos, sa Marcos 7:7 nga 9 higala, nag-ingon atong mabasa nga, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Matapag Ginosos, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo, ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa mga tao. Kuyaw dahil ka na, ang balaod sa Dios nga mo'y ato ang tag-itudlo. Pero wala na ito itudlo, giusab, giilis na natong laing adlaw Domingo, ug mo'y atong gitudlo, na delikado na. Kay kung ang Ginoo pa nagtukod sa atong iglesia, ang atong itudlo, ang igpapahulay sa Dios, nga mo'y magtutukod, nga gisulti sa Biblia. Pero lain na may gitudlo, kanya kisa man ay magsusupak sa Ginoo, magsusupak sa sugos Ginoo. Nagsukad pa na sildanan higala sa atong basa sinisis, pag-ingon sa Ginoo ayaw mo kaon aning kahuya, kay sa adlaw mo kaon kamo aning mamatay mo, ingon pa niya, kaon mo, di lagi mo mamatay. Tigi bakakan ang tao, ning kaon si Iba, nakakaon po si Adan, o niya, pangutana, kisa man na makaklila, ang Diyos, ang Yawa. Ang Yawa na pamatayon nga naman, kay miabot ang kamatayon sa tao, sa dihong mikaon ang tao, sa gidilis Ginoo. Munang bisan kinsa man karon kay ang Yawa, bitin ang gigamit sa una, karon di na bitin. Tao na gamiton sa Yawa higala, mga tarungan sa Diyos Biblia, pero plus lubag diya sa Biblia. Muna angay na itong bantayan, kung maopanay gipiyalan si Ginoo sa pagtudlo sa maing balita, na nang itudlo unta sa bado, igpapahulay. Pero kaing gitudlo, wa naman sa Biblia, sugo namang hinimo sa tao, muna wa gid siya payali, kay di kapiyalan mga higala. Kay maopanay gipiyalan, ang gitudlo, ang gipiyal sa Ginoo, nga adlaw igpapahulay. Nga naman, si Kristong nagtukod, sa Lucas 4:16, mga higala, nabatasan niya, kada Sabado tuwa siya sa simbahan, tuwa siya sa sinagoga, may batasan sa magtutukod sa matuod nga iglesia. O niasa man ning haom, batasan ni Kristo Sabado. O niasa may batasan sa Seventh-day Adventist. Sabado po magsimba, kay muna batasan ni Kristo. So makita ni mo rin kinsay may katungod sa pagwalis maing balita. Diri sa Seventh-day Adventist nga naman, kay ang gitulo sa Seventh-day Adventist, mga sugo nga gipiyal sa Ginoo nga atong mabasa diha sa Biblia. Dili kay mga sugo nga hinimo lamang sa tao, mga higala. So ang atong himuon, nasayran natong kamaturan, so atong sagupon, kung unsang atong ginatudlo, kay muna'y kamaturan nga magahatod kanato higala, paingon sa kaluwasan. Okay, atong nakita dinhi, atong ning tan-awon makadiyot, ang screen. Atong nakita din atong makigalaan ni sila si Kino. Ato ning tanawon kay okay ni si Chel Notario Aragon, tapos Brad Domingo Bunukan, good evening Brad John ug Brad Libby, sarang nagsunod sa programa. Salamat live Brad Lib, God bless always. Niya po si Brother Freddy Pilacano, o niya po si Noel Landau, o niya Chari Robas Barty. Wa naman tayo time higala, sa di pa nato hingpit tapuson ang ato nga tulumanon, ang ato nga timsong niya atong ihatag ni Brother John ang closing prayer. Okay mga higala, magampo kita, silimbahon ka nga Diyos sa walay katapusan. Ginoo daghang salamat sa mga